Security guard sa usa ka district hospital ng Sikop Human gitudlo nga nanulis sa usa ka gas station dito sa lungsod sa Aluginsan. Ang pagpanulis na hulikam. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem. Yes, Lan, matod sa hepe sa kapulisan sa lungsod sa Aluginsan nga giangkon ra usab sa gwardya ang maong salaod o nga ang kalisod o kawadon ang iyang girason kung nganong nahimo ang pagpanulis. Sa kuha sa CCTV sa kagamhanan sa lungsod sa Aluginsan, makita nga mingaw ang gas station. Sa dihang kalit nga niabot kining nagsakay og motorsiklo nga nagjacket og itom. Giduol siya sa usa ka attendant. Ninaog ang motorista og makita nga giandam niini ang armas. Daling nidagan palayo ang pump boy dihang nakita ang armas. Matod sa pulis nga saysay sa mga attendant nga nagpasalba ang maong lalaki dayon deklarar og tulis gahapon pasado alas 12 sa udto. Adunay niabot nga laing nagmotorsiklo apan dungan sa mga attendant dali sad nagpalayo. Nikuha og bag ang tulisan ug pagkahuman adunay gikuha sa mga bag ug gibulsa. Dayon kining misibat. Duha rin siya nagbalik-balik sir, pero meron niyang balik. Makita man na to sa CCTV nga napay dagang napatubil, so nindiretso siya. So, pag wala po itawo, no, balik na po siya, timing nga na po nagpatubil, so ninglaho siya, kaduha rin siya nagbalik-balik sir. Atong time, pag ikatulo na niya, wala itawo, so muna tong ning deklara na siya og tulis. Apan wa masayod ang tulisan nga namayungan siya sa mga pump boy kay gingong suki na nila kini. Matod pa, security guard kini sa Pinamungahan District Hospital o giila nga si Rinante Sarkela, 46 anyos, nga taga Barangay Bunbon sa maong lungsod sa Aluginsan. Atol sa hot pursuit operation, nasikop kini sa Tambalanan samtang padung na mo duty pasado alas 2 gahapon sa hapon. Nasakmit gikan kaniya ang 45 kalibre nga armas nga gigamit nini sa pagpasalba o giingong di mao ang giisyu nga armas sa ilang ahensya. Na-recover sab ang 4,250 pesos nga iyang natulis nga kwarta ug ang motorsiklo nga gigamit sa paghimo sa krimen. Katong tawan ang suspect na to ma'am, regular na to nga customer nga gasoline station. Ya nakapamilyar na ang pump boy na to niya. Dahil po sa CCTV sa LGU, no, nakamuntar dira ang CCTV sa LGU, kotong na-identify na to ang suspect. After dito, ni-proceed ka sa hospital. Dito na abta na to ang security guard. Kanya nasa dito ang motor. Matod ni Lieutenant Barnido, hepe sa kapulisan nga niangkon ra ang maong sikyo sa salaod ug nga iya kining nahimo tungod sa kawadon. Niangkon siya niya willing siya mo execute og extrajudicial profession. Nabuhat niya tungod sa kawadon, no. Allegedly ingon siya nga last nga sweldo niya ato pang July. So, nasa unong kanak, so motong nakahunaw na siya og panulis. Lan kasong robbery with intimidation ang giandam nga kaso sa kapulisan nga pasaka ugma batok sa maong gwardya. Samtang subayon usab sa kapulisan ang armas nga gigamit sa maong gwardya sa pagpanulis nga gingong iyas ayang higala kun wa ba usab kini magamit sa ubang krimen. Lan? Daghang salamat, Fem Marie Dumabok.